Unsa naman mga kadaya? Sige mga gulang cellphone. Team destroyed a turret. Ito rin tanan ng squad yun. Musa rin ko. Ang labak. Oh my God! Wow! Kaya ito bisa rin ko. Retreat. Ang pangutahan ng mga. Buang, tawhanan ni. Hugaw may tubig ya. Yung hugaw di ay. Hugasin! Dali na ng tubig diya. Walang iwaw na to. A few moments later. Pagado mo yung tawhanan ni. Kung nagdali ka, pagsakay. Kaya ako, tunlan ng kapilos lanan. Gaya gato doy murag. Balog iwaw na. Kagpao na naon mo ron ha. Trabaho diya. Naman na anang panilig o pangugas. Pag po, itang mata, ugat ang ninaog, sugo ko din mo tubig gayon. Yung kaon, sugo na pod. Sa maning bataan tapulan man gayo. Sige, trabaho na ko. Tampa kong buhay yung cellphone ron. Naon mo. Sigsugo. Siya, cellphone. Tadi ni, sigsugo mo yan. Yung gaso. Ya! Di ba yung makuha, may lama. Jadi lama di ay. Tugahi. Ay bara tos gawas so baraha aron maibot na niya. Are you serious? Naglabador mga kayo. Tagdugay ra ba kayo mo mata? Panilig ya. That's caught in the crossfire.